Okay, so hi guys, good morning. Nataron sa wakat, padung taron magtanom og sa etos dagat bor. Magtanom mi og guso guys. So, manihang suot na ka aesthetic. Oh, aesthetic. So, mo niya tong malab dyan kung padung ta sa wakat. Pero lajo pa jud ta guys kay agwakat na pa jud agwakat. Ag among payag na pa didto kana nasa kilid sa muto. So kami mapay pag na mo mapay pag. Oy, hinay. Mapay paggawas na mo padong sa mapay paggawas na mo gikan sa amoa. So karon guys, shortcut unta mi dire. Dira. Kaso lang pangisa. Kaso lang pangihisa hoton bitaw ka na ho. Ikaw. Unsa? Shortcut unta mi adto guys na kay may kuan nawa magkahoy nga gibutang adto kay adto unta mi mga agi. Nawa siya guys kay nalata na siguro sige agi-agi nya wa nay gaalili balik. Mo ambak ta. Tibor. Ang gibit-bit ron guys tubig kay naibata kujog-kujog pud na ho. Guys. Kinsi uban kujog na to bor. Si GB guys. So na ni fish pan guys, man na siya fish pan. Karon na wakat na jud ag porma anhi kay sigig uwan basta magsigig uwan ag dahon sigig tubo. Ano ta sa kakugunan guys. So gahapon guys, nagkating na sila si tatay. Nagkating sila daan para karon igo na laman mi sa paghikot. Lajo pa jud ta guys kadto na dito dapit sa amo. Kana nga mo to wa ikita. Na nadapit sa amo anya. Kani pud diri nga mo to kilid na pud ana agpayag. So sakto ra pod magbaktas kag lajo-lajo. Gikan mi namahaw. Nya kapod ato gutom na pod. Oy. Paghinay. Paghinay. Kapoy. Palumabitaw kag uban gipauban paday ka nga man. Ha? Kira na bor, maligo bitaw kag dagat adto, maligo kag dagat adto na. Adto. Di magud ka anha pwede maligo kay fish pond na uy. Naanha ag mga bangos. Dagan ma-slide ka. Kana naguban na si sa audit nga bye. Wa nay gapuyo ni balhin na. So mo na fish pond guys, fish pond. Okay, sa lajo-lajo pa dyan taga may baktasan. Pero hapit na ta ni abot. Hapit na ta mo abot. Dahog dagat guys, oh. Awa. Dahog dagat. Sa mga ni ang kapriska. Nanata sa moto. Nay floating guys. Na. Kana siya. Kana. Adto pagdagan kay makuan ka. Uy, witsa. Magkuloko sa kuso ang kuan aesthetic. Maglukot sa kuso ang kuan pajama. Kay dahog dagat guys. Musod pa ta adto nga side. Okay. So get ready. Hoy, di pa anha oy. Ito pa. Paghinay ha kanay bato. Di pa manggod na mao agianan para payag. Gabasa-basa na jud ka. Sama ni siya. Bitbitan ang chinilas. Paghinay dali. Adyo pagpatunga.
So mo ni siya ang naong sa dagat. Dahag kahoyan. Kay dahag mga kahoyan. Oh. Dahag kawajan guys. Lami mga hoy. Paginay ha. Masamad ka. Oh, wow. Madyo palagi ni sa juta. Dali, okay na na. Maligo, bitaw ka. Dali, gunit. Natusok ka. Natusok ka. Paginay. Ato, isbog ito. Ano? Ato lagi pagkuan kay mabasa. Ta. Ninggara ra ba? Bato. Ano ba to? Ano ba to? Sutan na namang chinilas diri. Asa man sila? Kuha ang lagi tang tatay. Nakadong pa. Aray. Kane? Gusto tong chinilas. Ay, no. Atay lang. Lako na saka. Inabiyur. Hi guys. Anak ko guys. Oo. Kanang sug ka to ba? Inig gunas og tapon. Ta sakit. Ngayon ni una dai diha. Pila ko agaham to kato. Hi guys. Saka dyan guys. A lot of pretty girls as the waste of time. Ato lagi bor. Limasi. Isudan manog dagat ng. Ah. Kapuso mo to dalang piso. Ato lagi sulig dagat. Limasi. Hi guys. Naligo si Bor guys. Basa. No, this food. Uy, wala ka tud. Sabot na ta sa paya guys.